Kumusta nga amiga na kong gwapa? Uy, kusmod ba nang now? Gwapa day ko aning, sige kusmod. Aw mo sa mo tang tagkagwapa day, kundi pa magsigkusmod. Hey, kay nga no, uy, sa pa may mong problema. Nga gawas nga nagtrabaho ka din his kompanya. Gusto pang imong negosyo nga bugas o kwarta. Mao na akong giuna-una ron. Nga mas dako pa og kita ang akong sideline nga negosyo kaysa akong trabaho. Ha? Kapoy ka itibok adlaw. Mag-report sa trabaho. Nya, way uminto-minto ang sweldo. Samtang sideline ko raon ta ang akong negosyo nga. Dili ko kinahanglan mo report tibok adlaw. Gibuhat rin ako during my free time. O mangulikta sa bayad matag sweldo. Apan, mas dako pa manoon ko og kita o ginansya kaysa akong sweldo, Unya? O sa man day nahuna-hunaan ni mo, ha? Mundang lang tingali ko trabaho, migang Rose, What? Uy, ayaw na day, uy. Kung mag-sideline kag negosyo, sideline lang na siya. Ay, seryoso, ha? Dili ni mo seryosohon nga. Nakita man gyud nako nga nikita ko ani. Mangumurisan lang ko sa akong trabaho, day. Magnegosyo na lang ko. Badya, uy, salig lang ni siyang single pa ay. Balag mawagtangag trabaho, okay ra. Nya, ang saan naman na ni Moro nang gipadagan ni mong negosyo bugas sa atong mga kauban, kunwa na ka din, he? Kung musugot ka, ikaw lida sa gipadagan kong bugas og kwarta din sa atong trabaho, Anday Rose. Ha? Ako? Ay, kanaday, ganahan ko, anaday, unya. Na ako share, ana. Siyempre, ibutang ta sa 10% nga tubo sa kwarta, nya 6% ang akuha o 4% ang imuha. Nya akira ka, ana. Ay, okay, kay ko, ano, uy. Bali, imo ang puna, niya. Ako lang nagpadagan. Oo, ingon, ana, Rose. Ikaw lang ang paningil. O anhiyon niya di ka matagswildo. Aron, magkolekta ko sa imong napaningil. Okay, sige. Ganahan ko, ana, day. Ako'y dasi mong negosyo nga bugas sa kwarta din sa atong trabahoan. Unsa? Marisayan na kasi mong trabaho, Betty. Opa, kay pura buyag, maayo man sa dandagan sa gipadagan kong negosyo. Kusog man, mo nga gusto na akong tutukan og maayo. May igo naman sa Ginoo kong natigom pa, gikan sa akong pagpanarbaho, sod sa pila ka tuig. Kay, kapoy nagtrabaho pa, may pa magnegosyo na lang ko. Hinoon, kanang negosyo nga imong isudlan, basic na nga kinahanglanon sa tao. Samaan ng bugas, muutang gid ang tao, ana, kay mukaon magid ang tao. Nya kanang kwarta, daghan ang magapasana, bisan pag may tubo. Gamay raman sa doon akong patubo pa. Ug mag-share pa mi sa akong amiga sa tubo sa kwarta nga akong gipadagan sa trabahoan. Ngo niya, kasaligan ng imong gipadaan ng kwarta, ha? Ha? Iman ibaya, init kay ng kwarta, basin bayaw ka ng imong hinaguan, mawa sama sa buwa. Pa. Maura ni ang imong koleksyon, Day Rose? Sus, tay Betty, uy. Si Maymay o pwede ba? Na nakautang nato ba? Yun daw, mas trabaho, uy. Wa na ko bayri. Unsa? Saan man nato pagpaningil, uy. Ngawa naman ko kay Bawag asa na ni balhin og trabaho, og asa na magpuyo. Unsa? Ang akong natigom sa akong pagpanarbaho, gibuhian ako alang sa negosyo. Sa pamasi nga maangko nako ang financial freedom, nga dili nako maghago og panarbaho ug magnegosyo na lang. May mga gisaligan ko sa akong mga gipadagan nga kwarta. Ingon man ang negosyo nga bugas. Usa na niya na ang kauban ko kanhi sa akong gitrabahoan nga dako nga kompanya. Og dako-dako pud ang akong pagsalig niya. Hangtod nga niabot kini og 225,000. Unya, mauna pa. Niondang trabaho si Rose. Kung dili ko na siya makontak.
ang gisaligan nimo sa imong gipadagan nga kwarta? Oh, malagi pa. Ugwa siya pa ibaw na ako. Nasa na siya ron. Ginoo ko. Daan ako nimo nagpasidaan anak kani adto pa. Ikaw gyud sus nimo. Nisalig naman gud ko niya pa kay kauban baya mis trabaho. Ug dako nga kumpanya ng among gitrabahuan. Kaysa mo siya magdahom nga mo resign siya og likayan ko. Di ba may reklamo naman ka na ko anak kani adto? Nga ubay-ubay na sab nang wa marimit ang babayhanan nimo? Oo pa. Pero may mga rason man sab siya. Kaya nangundang naman og trabaho to mga uban namong kauban nga nakautang pud niya. Nya, tinuod gyud ka ha? Nga wa makabayad to mga tawhanan niya. Unsa pa? Nasusi ba nimo kung wa ba gyud makabayad to mga nakautang niya? Oh, hala. Wasad yun ako masusi pa. Nito raman pud ko siyang gisulti nako. Ay pastilan nimo bete. Kana kay naglikay nimo, may anomalya gyud tong gibuhat nimo babayhana. Pa. I-report ni sa mga polis. Susihon ta ang kagikan niya itong babayhana. Basin wa pa ito kapalayo din sa atong dapit. Ha? Day, uy, nganong gipatawag man ko ni mo dinis barangay. Kauwaw ba yain niyo, uy, bago para ba kong puyo ni barangaya? Grabe ha, sa ni mo dayros ay. Nibalhin man di kag trabaho. Unta gipahibaw ko nimo. Mura plano man ko nimong daganan. Day, wag yun na, maabot sa kong huna-huna. Only lang yun nga, nagkadako na nga akong bayranan ni mo, tungod ra sa kay, o ako bayris ng utang na ako, day. Hilom day, ayan ako patuhua ng bakak nimo. Kay nakontak na ko ang ubang nangutang nimo nga ingon nimo, wa makabayad nimo. Oh. Pero nakabayad naman di ay kuno silang tanan nimo. Ha? Day, gisaligan ba tigas kwarta nga akong hinaguan? Nganong giingon man ko nimo ini, day? Aan ka nang... Day, uy, sorry, jud ka ayo. Pero sayop jud kas imong gituwaan nga plano ta kandaganan, day. Kay mao mang bitaw nangita kog laing trabaho karon makabayad ko nimo. Nya, unsaon ko nimo sa pagbayad, ha? Day, pwede mo data lang kog tag 2,000 matag sweldo na ako. Unsa? Huwag misugot ka lang anang mao kasabutan. May nalang pa, oy, kisawa. Ug murag nahadlok man sab siya nga nidangop na ko sa mga pulis ug sa barangay. Diin siya nagpuyo ron. Huh. Unya, kano sa makain taon na maimpas? Huwag mo tol-tol ka nagbayad nimo matag sweldo. Pa, gusto gid ang akong amahan. Wa katuman ang kauban ko sa trabaho sa ingsaad sa among panagatubang sa barangay nga hinahinayan ko niyog bayad sa iyang utang nako. Dili gid siya mahutdan og katarungan. Mao nagdako mi. Gipasakaan ko siya og kaso sa korte. Apan gidismiss sa judge ang kaso kay huyang kuno sa ebidensya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. May gisaligan ko sa akong kwarta para negosyo nga bugas o kwarta. Kani kauban ako sa trabaho. Nadispal ko man niya og niangkon siya nga nakagamit siya sa kwarta. Unsa may mahimo nako ini niya? Ikaduhang pangutana. Gipatawag ko ni siya sa barangay og nipirma sa among kasabutan nga mohatag siya og 2,000 matag sweldo niya. Apan wa man gud siya katuman? Pwede ba diay niya nga baliwaon ang among kasabutan? Ikatulong pangutana. Gireklamo ko na gyud ni siya sa korte. Ang iyang compromise agreement nga mohatag siya og 1,000 matag buwan. Mihangyo ko sa judge nga ang una na namong gikasabot nga 2,000. Apan, ning bag-o lang, gidismiss man sa judge ang kaso, kay huyang kuno sa ebidensya. Unsa pa man di ay nga mga ebidensya ang akong gikinahanglan. Ikaw pa to katapusang pangutana. Tinuod ba nga way mapriso aning utang? Unsaon man lang di ay ang akong kwarta nga dadispal ko sa akong amiga. Dili na ba gyud ito nako mapaningil nga nikabat ra ba tuog more or less 225,000? Depressed na gyud kay ko. Kay hinaguan ko ba itong kwartaha? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Betty.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Well, kami gihapon gyud mga sukintig paminaw ha, ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto medical for Dr. Obra, punto legal for Attorney Elaine, no? Og ayaw ninyo dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad inyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender wa man ni gisuwat note, although sa official writers page niya gipadala, tawgon nato sa pangalan nga si Betty 40 years old. Si Betty ni suwat ni kay iyang amiga agoy nakadispal kog kwarta, dako ra ba 225,000. So una niyang pangutana, may gisaligan kuno siyang kwarta para negosyo nga bugas ug kwarta. Kanhing kauban kuno niya sa trabaho, na dispal ko man niya ug niangkon man siya nga nakagamit sad siya sa kwarta. Unsa may mahimo kuno niya ani. Ang akong pangutana kani mauni, naatay dokumento, Betty, nga ang katong kwarta, kaning 225,000 or pila ning iyahang na dispalko, imuha ning kwarta, no? Unya, kana nga ning angkon siya, pwede siguro, no? Nga ugwa manggani, pwede, or maski pag naay kasulatan mo, na amoy proof ka mo, pwede siguro, no? Nga mo hatag siyag promissory note ba, or sa buto nimo, kung unsaon na niya pagbayad, maayo untag, makapanghuwam siya slain, nga adto na lang siya mo data-data, unya mabayaran kaniyag bulto sa iyahang nadispalko. Kay kung dili gani, hulgaon sa gud nato siya kiha. Kay di man ni pwede di po nato siya ikiha sa iyahang gibuhat nga pagdispalko og panggamit sa kwarta nimo, no? So hopefully iyahan ning mabayran og iyahan ning barugan ang iyahang tulubagon kay kaning pagpadispalko ba. Kuan baya na siya ha kanang pagbuak sa pagsalig, no? Imuhang gi-breach ang iyahang trust, no? Imog yung gipakyas ang iyahang paghatag nga pagsalig nimo sa kwarta nga imong giintrigo ngadto niya, unya iya na hinuong gidispalko, no? Kasong kriminal ba yan ang ingon ana? It can be qualified theft, it can be estafa, pwede po siya ordinary case for an ordinary sum of money, no? Ikaduhang pangutana, gipatawag ko nako siya sa barangay ug nipirma sa among kasabutan nga muhatag siya sus 2,000 kada sweldo kanus apa man taong kamahuman inday. Apan wa man siya katuman, pwede ba di ay niya nga baliwalaon ang maong kasabutan? Dili gyud pwede. Kabaw ba mo kanang inyong kasabutan dinha sa barangay? That's a compromise agreement. Unya, kung pananglitan, dili gani siya mutuman, pwede ni magpahibawon dito ang barangay nga, wa siya mutuman sa inyong kasabutan nga gipirmahan, kanang paghatag niyag 2,000 per month. Unya, mahimo gyud nga isuhan kag certificate to file action, pwede gani na nimong ipa-execute na diretso. Tungod kay wa man siya mutuman, ug ning angko naman siya, mahog naman gud nga wa naman ni kaso. Di naman ni angay ikiha, di naman kaangay mo probar, no? Og mga ebidensya kay ning angko naman sa iyang sa barangay pa lang, ug ang wa niya gituman ang pagbayad naman lang nimo, pwede gyud na nato ipa-execute na diretso, no? Ikatulong pangutana, gireklamo ko nagyud siya sa korte. Okay. Ug ang iyahang compromise ang agreement nga muhatag siya 1,000 na pud kada buwan. Ning hangyo ko sa judge nga una lang namong gikasabutan ang 2,000 apan ning bag-o lang gidismiss man sa judge ang kaso. Kay huyang kuno ko sa ebidensya. Kanong huyang man kag ebidensya? Unsa pa man di ay nga ebidensya ang akong gikinahanglan, wa sad kayo ko kasabot. Nganong maingon siyang huyang ang ebidensya nga wa sa ko kibawa man sa gud nimo gisuwat o gisulti diri kung unsa pod nga kaso ang imuhang gi-file. Pero based on the compromise agreement nimo sa barangay, katong gipirmahan ninyong kasabutan nga magbayad siya 2,000, pwede na gid nato ipa-execute, no? Duo lang gihapon og abogado, storyai pasabta siya kung unsa gyud angay ninyong buhato, no? Kanang mas maayo siguro ma-advisean kag sakto sa imuhang abogado nga basin wa nimo nasulti ba og explain og tarong ang mga circumstances surrounding anang inyuhang issue.
ana imuhang amiga. Ikaupat ug katapusang pangutana, tinuod ba nga walay mapriso aning utang? Unsaon naman lang di ay ang akong kwarta nga nadispal ko sa akong amiga. Di na bagyo di ay tunako masingil nga nikabat baya tuog more or less 225,000 pesos. Depressed na kaayo ko kay hinaguan baya to na kong kwarta. Kasabot kaayo ko ni mo Betty kay ang kanang 225,000 di na tiaw, di na binuang. Dugay na natong tiguman, dugay na natong i-earn, ato nang ginahaguan, no? Dili na nato gipunit lang, di na tubod. Nga naaran diha, pirmi igol ang tamukaut na ana, dili gyud intaw na inana kasayon, makakita og kwarta. Maunang ako di po gumusugot nga wa lang kay buhaton para dili siya mapaninglan ug dili sad siya mutubag anang iyahang obligasyon kay iya biya ng sala, nakadispal ko biya siya kwarta. Ang kanang mingunta nga walay na priso sa utang, ang pasabot ana kung nangutang ka in good faith. Meaning pahuwama ko bi, nya wa lang yun kay ikabayad, way lain nga mga surrounding circumstances ana, plain lang yun siya nga utang, ang kasong pagpaningil sa utang, civil ramanggod na siya nga kaso, tinuod, dili ta mapriso. Okay? Pero, kung ang pagpangutang nato, na ay ngilad or di mao malisyoso nga intensyon, meaning to say pagpangutang pa lang nimo kibaw kang wa kay ikabayad or wa jud kay planong mubayad or pagpangutang nimo nangilad ka, kana siya nana siya malis, ang kana siya dili ka mapriso tungod kay nangutang ka, pero mapriso ka, makiha ka tungod kay nangilad ka, tungod kay nagpaasa ka, no, tungod kay ngilad ug malisyoso ang imong intensyon. Sama sa kung ni-issue kag cheque, kibaw kang sarado na di ay na, wa na day na siya'y sod ang imong bangko, no, or nangilad ka, di mao ang imong gisulti, then kana siya. Ang kaning sa imuha, ang ako manggong nasabtan ani sa imuhang suwat nga gipadal nato sa Facebook, wa man siya nangutang nimo. Giintrigo nimo ang kwarta, unya iyahang nadispal ko. Kana siya, dili na utang. Pwede gud siyang kihaan, pwede gud siyang mapriso. Kay pwede man guna siya, like I said, mahimong qualified theft, pwede siyang estafa, no? Pwede siyang simple fraud, depende kung giunsa niya pagkuha, giunsa niya paggamit. Kay wa man ka nagpautang og 225, no? Ang akong nasabtan sa imuhang suwat, naningil na lang man kaniya, nga bayran niya ang iyang nadispal ko nimo. Dili man to mao, dili wa man to na convert into utang. No, nagpabilin man to ang katong iyahang akto nga nandispal ko siya kwarta nang gamit siya ug kwarta nga di iya kana siya ginadili man na sa balaod. So pwede gud nimo siya makasuhan. Therefore, my advice to you is that adtua ang imuhang abogado, kung naman kay abogado, or adto og public attorney's office, kung asa na inyo ha, para magiyahan ka, matambagan ka, kung unsay masakto og angay nimong buhaton. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran.